Leader sa Tent City gireklamo nga daw sama sa pwisuhan ng iyang pagdala sa mga bakwit. Lakip niini ang mga pasangil nga iyang gikontrolar ang mga donasyon nga mga bot sa mga bakwit. Lakip usab nga gi-question kung usab ba gyud siya ka tinuod nga bakwit o biktima sa bagyo nga nanginahanglan og tabang. Leslie Caminada Vestil, Sugin Limi. Giklaro sa leader sa mga evacuees kalabot sa migawas nga report nga iyang gikontrolar ang mga evacuees sud sa Tent City. Gipasabot ni Butch Alberca nga ang gihimo nila sa Tent City pagpakita nga sila dili mga kabus ug naigo lang gyud sila sa Bagyong Yolanda hinungdan nga anaa sila sa Family Rebuilding Center. Dugang pa ni Alberca nga kung ilang patuyangan ang pag-abot-abot sa mga donasyon adunay ubang muhatag og hinabang nga mutartar kanila sama sa mga kabus. Gusto namo kami nga community mismo ipakita namo nga kami malimpyo para dili itong anytime mo donate magpapil lang dayon mura lang kaluluoy na batan o dili kini mga tawhan na dili ni mga pobre mga nawad-an lang ni pagkabuhi ang mga balay. So this is a camp and sa sulod sa camp namin gisunod nga rules according to what the Red Cross gihatag sa mga Gipasabot usab ni Alberca nga wa sab niya gikontrolar ang mga istorya nga buhian sa mga interview sa mga evacuees. Ang iya lang nga mopahibaw kaniya aron siya masayod nga adunay media nga mo interview ug aron usab iyang mahangyo ang mga evacuees nga mamahimo bag ma-interview. Wala kagahapon gani may nag-interview gitanawan ilang tent wala man mo di ba wala man mo gikuan open man natanan wala man nagingon nga na-filter ang amo lang din ni coordination lang para nang monitor na mo kinsa to yung mga in and outs din ng mga tao kay this is for the safety sa mga residente din. Makakausap si Butch sa mga pasangil nga susama sa mga piniriso ang mga bakwit ubos siyang pag-leader kanila. Matud pa niya, ang tanan ilang gihimo base usab sa kamanduan sa kadaguan sa Red Cross. Giklaro usab niini nga ang mga pamilyang anaa sa Tent City miagi usab sa listahanan sa DSWD din gi-assess kini ug tinungray bagyod nga biktima sa Bagyong Yolanda. Namin gitawag nga disasters family assistance card kanang DAFAC. So kanan once na kay DAFAC ibig sabihin na interview ka the first time nga Rimunig Cebu na interview ka as a survivor nag-qualify ka as a survivor. So pag na kay card qualified ka din mag-stay. So kana before ka naka-resad nag-undergo ni tanan og screening sa DSWD og DSWF. Dili ngo na piniriso. Pag nata di ba kini nga camp this is a camp. So pag nata sa camp natay mga rules nga gisunod para maipakita nato sa mga tao nga dili ni kanang kaluluoy tanawon mga tao. Samtang gibaha ang Tent City human sa sunod-sunod nga pag-uwan, ang mga tulda sa mga evacuees nasudlan og tubig. Na problema kining inahan nga dunay duha ka anak nga si Jasani Negramada dihang gisulod ang ilang tent og tubig. Maayo na lang kaidong na sila foam nga mao'y ilang gigamit aron mauga ang sulod sa lang tent. Gawas kan sa sani na problema usab si Tatay Federico tungod kay ang iyang tent gisulod og tubig. Apan ila na lang kini nga gipangitaan og paagi aron dili magbasa ilang sulod. Hinuon mapasalamaton ra gyapon sila ug ila na lang kini nga giagwanta aron sila adunay kapasilungan. Kaganiha gibalikan na usab uguwan ang mga bakwit inubanan sa kusog kayong hangin. Baha po kami dito po sa ilalim po. Pumapasok yung tubig kasi yung itong floor niya parang bugbog na ba siya kaya yung tubig niya parang pumapasok. Natuhong ba? Parang okay na lang. Kunting tiis lang naman po. Okay naman po. Leslie Caminada Vestil, News 5. Wa pa mabati dinhi sa Subo ang pagsaka sa presyo sa sigarilyo nunot sa pagpatuman sa ikaduhang hutong sa pagpatong sa buhis ubos sa sin tax law. Ang increase sa buhis sa sigarilyo og ilumnon nga makahubog gipatuman pagsud sa bagong tuig. Jinky Bargio, Sugin Limi. Petsa uno ning buwan na unang adlaw sa tuig 2014, dihang hingpit na sab nag-implementar ang sin tax kung mas taas nga buhis sa mga sigarilyo og imnunon nga makahubog. Tuyo sa namunuan sa nasod nga mosaka og 4% ang panudlanan sa gobyerno kada tuig. 33 billion pesos ang planong kabuton sa gobyerno gikan sa sin tax. Una pa man hingpit nag-implementar ang sin tax bill din sa nasod niadtong Enero 1, apan daghan na karon sa mga negosyante ang nagpaburot sa presyo sa mga sigarilyo ug sa mga ilimnong nakahubog.
Sa kauluhan, nireklamo ang mga tao sa daling pagpasaka sa mga retailers o wholesalers sa presyo. Apan dinhi sa Sugbo, si Sani nga manindahay og sigarilyo wa mabalaka nga base ug maapektuhan ng iyang gamay negosyo. Wala pa akong nabalaka naman kay ang mga tao kung gamitay mo gamit man yun. Gusto pa, ang karon nga ni mahal ang sigarilyo itong miagi. Ikusog mo na og maayo noon. Si Christopher nga nanigarilyo, di gyud mo biya siyang bisyo, no mahal man kini o dili. Sukwahi kang Danilo nga nakahukom sa pag-undang sa maong bisyo. Basta mga alam ba, mga serilyo, tambal man gunis noon. Na magkaon, bora man naman, palit serilyo, umilain. So, bisan mo mahal pa ang... Bisa magmahal pa sigarilyo, basta magsigarilyo lang yun. Ay, mundang na lang ko sa sigarilyo kay mahal naman presyo. Nga, sa pagid, kadao sa filawas po. Si Noy Mel nga di gid manigarilyo nang hinaot nga sa pagsaka sa syntax, mas mumenos na unya ang magkasakit sa baga. Kung hinaot na ko nga dili na kay daghan manigarilyo tungod kay taas ang tax, muminos sa ana ang mga sakit sa tao may tungod anang sigig panigarilyo. Jinky Bargil, Miss 5. 133 million pesos ang gigahin sa Kapitolyo karong tuiga alang sa kadalanan sa probinsya. Ang labing dako nga bahin sa maong pundo mao ang paggamit sa pagpamalit og mga heavy equipment. King Perez, Suginlimi. Subay sa approved 2.59 bilyones pesos nga budget sa Kapitolyo karong tuiga, dunay 407 million pesos nga gigahin na lang sa development projects. 113 million pesos ni ini gigahin na lang sa mga proyekto sa kadalanan. Lakip sa mga prioridad sa pagpalambo sa mga kadalanan ang farm to road, provincial ug municipal roads, heavy equipment ug pagplano sa himong transaxial highway. Mato ni Davide nga ang heavy equipment mo'y dunay labing dakong gahin nga pondo kay guba na ang kasagaran ni ini ug mas mahal ang kantidad sa mga kahimanan. Importante na equipment such as, for instance, yung pison, na mga payloader, mga anak. Ang pangaligya mga sa previous administration, that's why they resorted to leasing heavy equipment. We have some there, pero diba na po. Di na mo ka-operate. Tinguha karong tuiga sa gobernador nga mahapsay na pagplano sa transaxial road mao kini ang dalan nga musumpay sa mga kinatumiyang lungsod sa amihanang ug habagatang bahin sa Sugbo. Dugang sa gobernador nga mohimo kini og technical working group alang sa mga proyekto subay sa mga pagtuon kaniadto nga gisugdan pa sa pamunuan ni kanhi Gobernador Lito Osmeña ug aning Vice Gobernador Greg Sanchez. Apan giklaro ni Davide nga di pa kini mapatuman karong tuiga o ganaa pa sa planning stage. 10 milyones pesos ang gigahin alang lang sa pagplano sa transaxial highway. Matod sa gobernador, anay pre-feasibility study o gigo na lang kini i-refine sa technical working group. Ako naman i-promote ko, ako naman i-invite businessmen, even foreign company, kaya ang problema ng mga ito ang agad ang pundo. It's a very expensive project. Mahal yung kena. King Perez, News 5. Mga bagong gitudlo ng mga department heads na kalitan sa gihimong paglahugay sa mga panguho sa mga departamento sa City Hall. Apan mato ni Mayor Michael Rama ang iyang gihimo alang sa kayuhan sa tanan. Leslie Caminado Vistil, Suginlimi. Pero one time lang ha? Sama ug wa pa makarecover gikan sa kasak kining duha ka department heads human sa gihimong lahugay sa City Hall. Si Engineer Eugene Elizalde kinsa mao nakaron ang gitudlong City Administrator ni padayag nga kaniadto ang iyang trabaho di kayo kinahanglan og atensyon. Siya ang kanhi nangu sa Police Coordinating and Advisory Council. Alang kaniya gikinahanglan nakaron og extreme attention ang responsibilidad nga gihatag kaniya gani iyang gipangayo sa mayor nga hatagan siya og 3 ka buwan sa pagtino kung angayan ba siyang mulingkod isip City Administrator. Which is really what makes it difficult for me because I cannot duplicate his efforts. No, lain man ko kay the mayor has the heart for it. No, grabe man gina iyang passion. So I just hope I will fit in. I cannot make promises right now. Samtang si Engineer Jose Marie Poblete ang kanhi City Administrator migpadayag usab nga nasyak siya sa lahugay nga gihimo sa mayor. Diyang gipangutana og kunawad ana ba sa pagsalig kaniya ang mayor. But this doesn't mean sir na the mayor lost trust and confidence in you. You can ask the mayor about that.
Di lang kumukomment na. Surprise. The movement was accordingly explained to me nga there is a bigger picture to look at gani. Si Mayor Michael Rama subling ni padayag nga wa siya gitangtang ug igo lang niyang gipabalhin ang uban alang sa kausaban nga iyang giplano. Dugang pa sa mayor nga karong tuiga aduna siya bag-ong pamaagi nga makaayo sa kadaghanan. Being in fact GSO reaching it actually, if you look at the whole structure, it's really something that we have to look forward. Abangan lang ang susunod. Leslie Caminado Viscil, News 5. Mga bagong gitudlo nga mga department heads nakalitan sa gihimong paghulahugay kagawad sa usa ka barangay sa lungsod sa Konsolasyon gipusil sa wa mailing mga lalaki nga nagsakay og motorsiklo. Suway pang gidala sa tambalanan ang biktima apan pipila ka oras namatay kini gumikan sa daghang samad pinisilan nga naangko niini. Ray Pasaporte, Sugid Nimi. Ang biktima mao si Konsehal Roy Balabas sa Barangay Pulog sa lungsod sa Konsolasyon. Kinsa nahimong barangay kapitan sab sa maong lugar sa wa pa kinimudagan pagkakagawad sa miaging piniliay sa barangay. Duha ka lalaking nagtaktap sa ilang naong ug nagsakay og motorsiklo. Ang mitira sa biktima samtang kini nagkig-istorya sa ilang silingan. Nakaangkon og 5 ka samad pinusilan sa iyang lawas ang biktima ug gidala pa sa North General Hospital. Apan pagkalas 10 kagabi, nakabsan gyud kini sa iyang kinabuhi. Usa sa mga anak sa biktima miingon nga wa sila pay tidudahang hinungdan nganong gipatay ang ilang amahan. Kalambigitan sa trabaho ug pagkakagawad mo ay mga anggulong gisusi sa kapulisan sa Konsolasyon. Tanaw ng iyong sitwasyon kay dati yung kapitan, kasi nasukatan nga yung lagi sa barangay, mumunuan ka. Sa yung panirbisyon niya, kung siya lang mga konsyal sa siya. Kung sa iya lang dito sa panabaho, pero sa iyo, kaya dito sa panabaho ito. Kaya kung dito trabaho, sa iyo, yun naman ito makinis ang tao, yun yung pag-beso mo ito sa anong Matod sa kapulisan, na nakapunit sila sa crime scene ug mga kambahang ug slag sa kalibre 45 nga armas. Ray Pasaporte, News 5.